Guys, maglaba ko guys. Itatampak na nabulong guys. So, nabulong. Terus sa dito. Picture ka man? Isap sige ka chocolate kay ha. Kaya ngipon na mo. Durog pa sun.
Washi. Naman sa tubig. Sobra sa tubig guys. So, akong yabuan guys. Sobra sa tubig. Alitan. Hindi po na sayang guys. Kaya po gusto sa puso sa likod. Hindi ka awas sa Ah! Pati ko. baka na doon sa mga rin. Tulong ka. Gusto ko si ate ni mo. Mas makikita pinakatay ko. Magtuon talaga sa iyong pangalan. Pinakatay niyo. Magtuon talaga sa pinakatay yung pangalan. Wow name. So, tuloy mo.
Isang kuha na nga to ang hanging uban guys. Itong iandam daan. Ang pikas balay na ako ibutang. Ang yarat, ang hangin. So, hugog siya guys. May kapuyo dali. Abog kaayo. Atong hangin. Ang hangin. Kaling andam mong daan. Malikta kayo na pa nakabilin. Isa na lang. Isa ka hangir. Hello si guys, gisapot. Gisapot kay magpa-TV siya. What sabi na pagitrabaho sa mama? Na guys. Sugo na siya og tuyo. Ang labunon. Ay, puting daghana. Wala pa ko'y puti. Last na isuot sa washing. Kayong dagat guys oh. Oh, grabe ka na ko sa dagat.
Ang tungkol sa tanong ang sa tulas pasta guys. Marasit sa tubig. Mana ka na? Hindi siya masayang. Ibang inasal mo sa tayo. Parang
Medyo ko laba guys. Para akong nilaban guys. Nabuwad na. Guys. Puno ang hayhayan. Uga na ni Ron, hapon. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video guys. Follow lang, subscribe sa akong YouTube channel. Salamat.